taha lang ni si Konsehal Jun Alcover kay at least makababuhian ang dugo aning na biktima in town sa demolish nga way labot mga kabombo. Ako bilib ko ni Konsehal Jun Alcover, di man ko ni parenti unya, di man misig kita ani niya. Naka-observe lang ko sa iyang mga lakaw sa Facebook nga puros tabang-tabang yun na. Nagda sa tingog sa mga habal-habal driver. Nagda sa tingog sa mga senior citizen sa Cebu City. Nagda sa tingog sa mga kabos, sa mga dinaog-daog. Mas may pa si Konsehal Jun Alcover kay hands-on pa sa iyang trabaho o niya makita nimo nga di lang kutob istorya, dili pagarpar, dili parihan ni Mike Rama mga kabombo nga niingon, ako magpakamatay ko sa mga kabos. Oh, ingon sa Mike Rama, magpakamatay ko sa kabos. Yeah, day demolition sa Barangay Apas, wa gyud Mike Rama nagpatunga mga kabombo. Kinamdo mo sa anak ko po sa microphone diya sa flag racing nila diya sa City Hall. Ingon siya nga iyang labanan ang mga mabiktima sa demolish sa Sitio San Miguel, Barangay Apas. Mulaban siya sa mga kabos, dapig siya sa mga kabos, magpakamatay siya sa mga kabos. Naabay Mike Rama nagpakamatay sa Barangay Apas. Wa oy. May pa si Konsehal Jun Alcover. Makita siya ingon ani nga biktima sa dinaog-daog, iya ginang duolon og iyang pangutan-on unsay problema ug unsay matabang nako. Ingon ana mo ni klarong public servant. Ang uban public servant mga kabombo, sige na naglargas gawas. Daghan problema sa Cebu City, wala sa gawas sa nasod ang sulbad sa problema sa Cebu City. Naara sa tungtugkaran. Kaluoy taon ani mga biktima sa demolition, no? Maton pa sa kapitan sa Barangay Hipodromo, dugay naman na namo gipaabot sa mayor's office kini among concern about sa demolition. Apan ang office of the mayor nagpalingog-lingog lang. Karon pa mitingog ang taga city legal office mga kabombo, human nga naay way labot na appeal sa demolition pagkaluoy in town. Di lalim in town nang mawagtangan kag panimalay mga kabombo. Una-una ako no, nakadiha nang ginabuhi sa Barangay Hipodromo. Na diha imong anak nag-eskwela dool sa Barangay Hipodromo. O ya karit laga ba demolis da inyo haga gipuy-an. Kunya wa magyud nay labot unta. Pagkaluoy in town sa mga pamilya in town, uy. Kunya way gobyerno nga milaban. Sumo nang uban mga tao, masuko, mabadshot, maglagot, mahiubos ang gobyerno, amokatkat nagbukid.